Kini ang maayong balita, mga kapuso, gisugdan na ni atong Mayo 8 ang Kapuso Bigay Premyo Panalo o BPP. Mukapin sa 8 milyon ka pesos nga balor sa mga premyo ang ipanghatag sa mga lucky winners kada adlaw. Ingon man sa weekly o sa grand draw. Aron makaapil palit sa produkto nga mamahimo ninyong isukip sa inyong entries uban ang papel nga gisuwatan sa inyong contact details. Unya ihulog kini sa Dropbox sa gipili nga Mercury Drug branches. Kung daghan kag entries, dako ang kahigayunan nga makadaog og 1,000 pesos sa daily draw, 10,000 pesos nga hanep buhay startup cash, 10,000 pesos nga eskwela electronics cash, 100,000 pesos cash ug brand new house and lot. Pwede kang magpadala og entries hangtod sa July 16, 2021. Apan pahinumdum mga kapuso, pagmatngod sa mga fake news o scam text. Tutok lang si GMA, digani, bisitaha o i-follow ang facebook.com/GMA Promos alang sa official details ug mga pahibaw.